man ka diri, mang. Nika ang good bang? Malamang kita man siguro ka no. Susunod mo ka sa akong pagkaon. Sundog day ko nga kuha man eh. Pareha man kita gikaon, no? Kana imo hapang sa Pilipinas ra nagikan kani ako China ni. China gyapon na tinidor makapagtiguang man na. Ka China gali. Kani ako, chopstick, pang Japan man eh. Lain nga. Kaing gyapon. Unya pang, unsay brand anay mong chopstick? Brandin nig brand ako amang. Dili ka kapon ani, kagi ka nig surplus. Unsay dili ka afford pang? Tanawa Naamo ko ako Made in China. Na di ay. Tag 500. Ano oy? 500 na. 500. 500? Kalay mo ha tag 15 ra na. Ay kukun ha. Hindi ra Hindi kinaray po ni. Mo ni chopstick sa raybo. Kuha na pang oy. Dako lagi, wa kay nguna di ka kapon ani. Tarong nga pag maigo ko. Ay na sige reklamo lagi man. Dili lagi ka kapilis ako og chopstick la istoryahan. Kagamay-gamay ani mo ha. Dako ra ka chopstick pang pero wa na ilami mong pansit kanton. Diyan, di juga kapilis ako og chopstick. Kanay Hindi mo ka juga balo. Ano mo? Itapan ni mo ha. Oh, gamay kay na. Gamay kay ng plastic ni mo. Kala ka mag-isod magkakaon na nakadako kayo. Ikaw na kayo ani. Di ka ka-afford ani. Dako ako Bot mo kapildi ka ani. Nalagi ko ako Asa man daw be? Asa man daw? Kulot lang. Sige, ikaw kapildi ako chopstick. Kay mahal kay ni. Made in Arribo ni. Asa man ang lugar pang? Wa ka kabalawan na kay taga Maragusan man ka. Ako taga China man ko. China taga Maragusan naman ka. Dili ka kapili sa akong chopstick lagi bisag kung saon nimo. Dili ha. Emsa. Ano yati? Tapo di kayo na naman. Mas dako ba o tanawa? Yawas dakuha siya oy. Dako ba kayo nakuha? Sa man mo pagkaon daw. Wa na mo hawa Ano na ako na? Ati dakuha di ano yo sa man mo pagkaon mang. Relax lang pang ano Sila, na niyo? sila. Ulo yati ka maod di oh. Simple na kahit tayo maglitod mga katay mo ha? Dakuha di na mo oy. Dati naman mali. ni mo ha. Sa libo ne. Surplus kanigikan. China gyapon. Tawa na branded rio. Wala una gini brand bay. Timrod lugi ko ani ba? Kansi man siguro ko ani. Kasi juga ka tanawa dali na magay nakuha o. Ati dakuha oy. Dakuha na magkaon oy. Dili lagi ka kapil din ako pang. Gamay kay ni muha dako kay kuha. Dako gyapon nga nang dako day. Ug di ko kapili sa imo ha. Idi kinamoton ako. Oh. Ano lang? Hindi ko kapili sa chopstick. Kinamoton ako. Ikaw. Ano be? Abi na ko ba?